Direktor sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB 7, nakiktigom kan Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan. Kabahin kini sa tinguha sa mayor nga pugnan ang pagsud sa dugang mga e-jeepney sa iyang dakbayan. Ang report ni Nico Sirino. Gikinahanglan nga mapatuman ang modernization program sa mga pampublikong sakyanan. Subay kini sa programa ug tinguha sa administrasyon. Kini ang gipasabot ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB Regional Director Eduardo Montealto Jr. Komento kini sa direktor taliwa sa isyu sa operasyon sa mga e-jeepneys sa Lapu-Lapu City. Kagahapon si Mayor Ahong Chan mipadayag nga babaga niya ang operasyon sa dugang mga e-jeepneys sa syudad kay matud pa dili kini haom sa kadalanan ug nagdala lang sa trapiko. Musuwat siya sa LTFRB kabahin sa iyang pagsupak labi na nga mapun-an pa ang units sa e-jeep. Alignment ta karon, no? Alignment ta. So wala na problema siguro may masabtan rin ni Mayor nga this is one of the flagship projects ni Presidente. Mipadayag sab si Secretary Michael Dino og kaandam nga mopatunga sa duha ka habig. Makigtigom siya kang Chan ug sa LTFRB Director aron mapasabot sa isyu. Kumpiyansa siya nga mahilot ra kini. Maybe there are some misunderstandings ba. Definitely I will intervene because this is a national project, national program of the President. Usa sa isyu sa mayor nga maapektuhan ang panginabuhian sa mga tricycle o jeepney drivers sa syudad. Apan matod ni Montealto, ang kooperatiba nga nag-introduce sa e-jeep sa Lapu-Lapu, mga tricycle drivers man gyud ang gipamaneho. Dili man mawad anong mga tricycles na do kay in fact, nag-attend sila atong Drivers Academy training nato. Puro tricycle halos to. No? Doon ay 3,000 nga tricycle drivers nga interested magbalhin og four-wheel. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sirino, Balitang Bisdak.